Hello guys, part 2 naman siya guys. Please subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat. Part 2 naman siya guys. Sige. Sige, gamay. Okay, amigang babae. Bahay ka ganyan. Kaya na kay namit niya tabaon Sa doon. na lingino magnaw laparon. Pasok buhok ko kagon. Bula. Parang gabi ay. Nabaon ya. Balini, short da. Ha? Balini, Asa? short. Asa ka?
Ang ganito. Busog ba? Hindi na meron tambang ha. Hindi na lang makagawas pa natin niya. Kamay. Ito? Hmm?
Damay na. Ayan ha. Damay.